sa sulat sa Ephesians chapter 1 o sa Colossians chapter 2 kanunay kanang diskutan kanang langit ingon nga mo'y puloy-anan sa Dios. Apan sa atong gibasa kaganina sa akong nagisgutan, naghisgot lamang kini og duha ka dagkong dapit. Atong tutuan nga kini linaw nga kalayo dako kini nga dapit. Ano man, daghan man ang mga dautan sa kalibutan nga itambuko niya dito. Daghan man ang mga ngalan sa mga tao nga wala masulat dito sa basahon kinabuhi tungod kinakita na ang daan sa Ginoo nga kana silang mga tuman. Kung may mugso din ang kalibutan, dili kayo kadangat sa kaluwasan. Kaya nga itong Diyos, nga itong ilang nga Diyos ng gamanan sa tanan, Diyos na may tagya sa langit at sa yuta, Diyos na may tagya sa tanang kabuhatan, nasayod sa tanan o naibulos tanan kung unsay mga panghitabo din hinining kalibutan na bisan pa sa wala pagani mga panghitabo. Kung nga sa aton ang ibasa kanina, dulagway na nga daan. No, adunay duha ka mga dagkong dapit nga pagadtuan sa tao nga atong gibasa dinhi, pero atong gihatagan og pinasahi nga pag ila kining usa ka dapit nga gikaganas Ginoo alang kanaro karon kining langit. Dito atong nakita nga ang dapit dito nga gihisgutan sa Pinadayag Kapitulo 20, nagisgot sa linaw nga kalayo ug nagisgot kini sa paraiso sa Dios adin adto magpuyo ang mga binanhaw, katong mga nanguluwas na binanhaw dito sa kalipay nga dayon na dinhi sa paghimuon sa yuta. Kaya paraiso sa Dios niya man na dinhi sa yuta. Samtang kining langit ato na nang gihisgutan nga sukad pa sa una dulagway na kana nga mo'y puloy-anan sa Dios, pero sa atong panahon karon bisaad nga mahimo kanang puloy-anan sa tao. Ato ra kong basahon ang Filipos kapitulo 3 versikulo 20 o 21 para nga doon na kita'y plastada nga pagpahayag gikan din sa versikulo. Filipos kapitulo 3 versikulo 20 paingon sa versikulo 21. Apan ang atong puloy-anan, isugod na sa 19 para nga doon ay background. Sampo gayud sila sa kalaglagan ang ilang gipakadiyos mao ang ilang lawas nung kailibgo. Ang nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw o nagkunang-una lamang sila sa mga butang niini kalibutan. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit o mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Ilisdan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga may mayaon. Sama sa iyaha, pinaagi sa gahom ang gigamit niya sa pagmando sa kanan. Sa ako nang gisgutan sa unahan, doon ay pinasahi nga paglaom na ining panahon sa grasya nga matawag nato og paglaom nga karon lang gipahayag sa panahon nga gitawag San Pablo. Ipahayag kini yung nga mo'y puloy-anan sa mga magtotoo nga nahisakop sa lawas ni Kristo. Kini gitawag nato og mystical body. Espirituhanong lawas nga mao ang iglesia. Kahugpungan sa mga Hudiyo o sa mga hindi nga mga magtotoo nahiusa din sa lawas, gitawag kana sa balang sulat ng lawas ni Kristo. O giklaro gyud nga ang atong puloy-anan tuwa sa langit. Apan katong mga dili matinuohon, katong mga nagkinabuhi sa dautan nga matang sa pagkinabuhi, sa mga bisyoso, sa mga bakakon, sa mga manugpatay tao, sa uban pang ipangisgutan sa unahan ng atong gibasa kanina, ang ilang bahin mao ang luna dito sa walay katapusang pag-antos. Dito sa gitawag sa Biblia og linaw nga kalayo. Sa English gitawag kana og hell, no? Hellfire, usa ka hudno sa kalayo. Usa ka dapit nga dili pagapalungon ang asupre kalayo, then dito dunay ulod nga dili mamatay, mag-anto sa dayon ang bisan kinsa nga may tambog dito. Wala nga alarming kini alang sa matag-usa nga niya ning kalibutan na karon makinalan mangandam kita. Kani dinhi sa panahon nga nagawali San Pablo, iya gyud giplastar nga importante gyud nga matag tao maandam. Kani iyang gipahayag dinis na unang Korinto kapitulo 15 1 ngadto 3 ang maayong balita. Karon ang tao makadangat sa kaluwasan kinalang mahibalo sila sa mensahe
naangay karon nga pagatuhan ining panahon sa grasya. O gilagway sa Pablo nga ang mga nangaluwas karon makakaplag sa kaluwasan ingon ni grasya. Ato kanang gibalik-balik sa atong programa Oras sa Grasya aron masabtan nato nga kining maong kapanahonan karon, kining maong panahon karon very special ang plano sa Ginoo alang kanato. Gawas nga iya kitang luwason pinaagi sa totally dull out nga matang sa kaluwasan, iya pagay kitang giandaman og langit ng puloy-anan. Nga sa ato nang nasaran sa milabay nga panahon, ang langit puloy-anan lamang kini sa Dios ug sa mga manlunda apan sa atong panahon karon gisaad kini na puloy-anan sa mga magtotoo nga nasakop na o na membro na sa lawas ni Kristo. Muna nga di klaro gid sa Pablo sa unsang paagi kita makabaton sa maong kaluwasan. Kani ko natong balikan pagbasa kining Ephesians chapter 1 reading from verse 3 until verse 11 ato maning gibasa kaga nito milabay nga broadcast. Ato pa magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo. Na nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diya sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pabuhat ang kalibutan gipili na kita sa Dios diya kang Kristo aron mahimo kitang balaan o walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak pinaagi kang Kristo. Mao kini ang iyang kagustuhan, daygo nato ang Dios tungod sa iyang mahimayaong grasya. Sa iyang gasa naghatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako gayud sa grasya sa Dios na walay sukod, gihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam o kahibalo. Gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iyan ang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Tumanon sa Dios ang iyang laraw inigabot na sa hustong panahon. Usaon niya ang tanang binuhat diya sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw o pagbuot sa Dios o diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sinugdan. At ang sa 12, may pagbuot sa Dios nga kami nga mo'y unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himay. Kunindot kayo ang plastada sa atong gibasa karon kining iyang hisgutan kining punto nga ang matawag nga plano karon ni ang hisgutan na lambigit kini nabahin kini sa tinagong laraw, mystery purpose. Kabahin kini sa plano nga wala mapadayag sa unang kaliwatan, wala mapadayag sa unang katuigan, karon lang ipadayag sa Ginoo sa atong kapanahonan. Kining plano nga papuyon kita sa langit, lang yung panahon sa pagpadayag sa tinagong laraw. Kay kung atong tanawon katong mga saad sa Diyos nga tus piniling nasod ng Israel, ang yuta na magigisaan do kilang kulian. Pero nining atong kapanahonan karon, dili kay yuta ra. Dili ang tanan nga nagatuo karon lalinon ug dadon sa langit. No, nagpabilin ang saad nga tus pinili ka taong Israel nga moadto sila sa gitawag og promise kingdom nani pagkatukuron sa yuta kadtong square city. Naginaana na ilang mangalan sulat dito. Apil na tong membro sa 12 tribes no og ang ilang mga kinabit. Ito na po yung mga hindi nga ilang mga kinabit. Pero kining mga naisakop karon sa body of Christ, kining nangaluwas totally by God's grace through faith alone, dadon pa sa langit. Muna itong libasa bago pa lang. Ang sa ilang kaluwasan, gibasig kato pinagi sa ilang mga panigamo. Gibasig kato pinagi sa pagtuman sa kasubuan. Gibasig kato sa paglahutay. Samtang kining ato karon ang nagsakop sa mensahe sa grasya, di paagi ingon nga totally dull out yun ang kaluwasan sa tanan karon. Muadtod lang. Muna itong maklaro. Ganin sa ato nang gibasa kaganina sa episode 9, o kung mo nang ibase sa Griego o sa English, klaro naman tayo. Kung ito magaling nga itong gibasa sa Cebuano, episode 8-9, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kung sa Griego pa na, kanang pulong Jesus Mino, dili lang kay
naluwas nangaluwas na. Ha? Ano man guys, sa Griego gingon na natigar kariti pistis Jesus minoy daya pistios. Kung mo nang interpreta sa Griego, tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinaagis pagtuo. Muna ikulugan sa pulong si Jesus minoy. Kaya ang pulong si Jesus minoy sa Greek grammar, past perfect na siya. Past perfect participle na ng pulong si Jesus minoy sa Greek grammar. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Ano nga, siguro yun ang kaluwasan, kaya ang kaluwasan karon nga naangkon sa mga magtotoo, dili lagi pinaagi sa paglawtay, dili pinaagi sa pagtuman sa kasubuan, dili pinaagi sa atong buhat, kundi purely God-given salvation. Maningin nga tungod sa grasya, kamo nangaluwas na pinaagi sa pagtuo. Kung dili kini sa inyong kawalingong kahimon, klaro yun, kini gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo ni sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kanya sa diyang nangaluwas kita, gisip kita nga mga binuhat sa Dios nga bag-o. Mani nga mabasa sa versikulo 10. Mga binuhat kita sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So diha na mamunga na ang kaluwasan human sa paghidangat nato nga ng bag-ong kinabuhi, mamunga ang atong kaluwasan ug maayong mga pagpamuhat. Usa mahibaw-an nato ang tinuod nga luwas. Nga naman, kay dunay kabaguhan ang iyang kinabuhi, dunay kabaguhan ang iyang pangunahuna, ang iyang mga panglantaw, tungod kay naa naman siya kinabuhi nga iya sa Dios. Mo ni ang kaluwasan karon nga atong naangkon under this present dispensation of grace, totally rule out. Mo ang paglaom po nato karon sa atong gisgutan, pinasahi. Nga naman, lalinon ta dadon tas langit. Ato naman nang gibalik-balik pagbasa og mahimo nga ato gyapon kanang i-plus karon sa makadali. Aron atong makita nga kining rapture dili ni paglaom alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Sa milabay nga panahon ang paglaom sa piniling nasod para to sa yuta. Busa dili rapture ang ilang gipaabot kundi nagpaabot sila nga ikanaog kadtong kwadradong syudad gikan sa langit. Katong gitaw nga tong square city. Kung giandam na nga gingharian, kanong giandam na nga syudad, usa ka gitaw kwadradong syudad may pagkanaog ng kalibutan. Mo na gipaabot sa piniling nasod ng Israel. Samtang kining pinili karon ining pagkapanahon sa grasya, daan natang gikatakda sa Dios, sumala siya ang matawang mga plano sa atong gibasa ganina. Wa pa gani matukod ang kalibutan na anay plano ang Ginoo nga ang mga nangaluwas karon papuyon dito sa langit. Pero gusto na ko lang nga i-plus pagbalik katong kahimtang sa panaglalim. Maning atong basahon pag-usab kining naunang Tesalonica, kung mo itong gibasa kagabi ato lang balikan pagbasa aron ma-flash pagbalik kining matawong na paglaom nga ang destino ngadto gyud sa langit. Matod pa San Pablo, mga igsuon, buot kami nga masalib kamo sa kamatuoran may tungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo mag-uol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagatuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kang Jesus, banhawon og dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita mabuhi pa, nigbalik sa Ginoo dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel o pangulong manulunda. Ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Moyon ang mabanhaw kadtong nangamatay na nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw. Bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita unya uban na sa kanunay sa Ginoo. Busa pag dinasigay kamo tungod ni ining paglaom. Ato pag yung dugangan pagbasa para nga mo murag matagaan og dugang plastada ang atong panahon kung unsa gyud ang mga panghitabo labot sa panaglalim. Nya atong basahon kini nga unang Korinto kapitulo 15 magsugod kag basa gikan sa bersikulo 41 hangtod sa bersikulo 56. Atong basahon. Ngayon diri. Ang adlaw sa kaugalingong katahom, ang bulan sa may laing ang adlaw may kaugalingong katahom, ang bulan sa may laing katahom ug ang mga bituon may lahi na katahom.
kay nagkalinlain ang matang sa katahom sa mga bituon. Ingon ini ang mahitabo sa panahon nga banhaw na ang mga patay, ang lawas nga ilubong madunot, apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot. Bilubong kini nga walay bili og huyang, apan kun banhaw na kini mahimayaon na og ligon. Iniglubong niining lawas ngayutanon kini yutan kung banhaw na kini nga lawas atong balikan ng 24 medyo na kanang butang. Iniglubong niini lawas kini ngayutanon, apan kung banhaw na kini lawas na nga espirituhan. Ang kasulatan nagingon, ang unang tao nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. So kini katapusang Adan at klaro nga mao ni si Kristo. Dili ang espirituhanong may mag-una, kundi ang lawas nun o musunod ang espirituhanon. Ang unang Adan gihimo gikan sa abog sa yuta. Ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutan-on sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langit nun sama niadtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulog kita sa dagway sa tawo nga hinimo gikan sa yuta, magsulog unya kita, usab kita sa dagway sa tawo nga gikan sa langit. Mga igsoon, ang buot kong ipasabot mao nga ang hinimo gikan sa unod ug dugo dili makaambit sa gingharian sa Dios. O ang butang nga madunot dili makaangkon sa kinaiya ni adtong walay pagkadunot. Mao kini ang misteryo. Dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab sama sa kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahitabo kini nigtingog na sa katapusang trompeta, kay nigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. O kita mga usab, kay kining lawas nga madunot kinahanglang magsulog sa pagkadili na madunot, o kining lawas nga mamatay kinahanglang magsulog sa pagkadili ng mamatay. Busa kung kining lawas masuluban na sa pagkadili madunot, o kung kining lawas nga mamatay masuluban na sa pagkadili mamatay, matuma na ang kasulatan nga nagingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon diya sa hingpit nga kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalalas kamatayon nagagikan sa sala, o ang kagahom sa sala nagikan sa balaod. Salamat sa Dios na naghatag kanatong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Kristo. O sa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo balikon na dili matarong. Pagpumi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga inyong pag-alagad dili gayon makawan. So dito kayo kining plastada karon nga atong gibasa, nagulagway kini sa kahimtang sa atong mga lawas unya sa diyang pag-adadon kita sa langit. Isa ko nang isgutan, sa tibok Biblia dunay tulo ka dagkong destinasyon ang mga tao. Ang pinakadakong destinasyon nga pag-adtuan mao kining pulianan sa Dios, kining langit. Ay sa pagkaron, ang Dios lamang ang mga manlunda mo nagpuyo dito. Pagmabot ang panahon sa panaglalin, nga ang tanan nga mga linuwas niining panahon sa grasya, kining gidaw nato member sa body of Christ, lalinon, dadon nato sa langit. Muna gidaw nato sa Griego, harapan so kalit na pagsakto. Muna purpose sa panaglalin, kay dadon ta sa langit. So, ang mga katawan kong isaaran o yuta, ilang mapanunod ang ilang ang kining promised land ang yuta ang sa kanila, kanang Israel di promise na nila. Kunya diha po niya nang dapit ay pakanaog katong square city. Doon ay kingdom of heaven right here on earth. Doon ay ginarias lang kapag katuguro nila sa yuta. O matuman po ang saad sa Ginoo nga kining yuta mahimong pulianan nga dayon alang sa mga gisaaran sa yuta. Kaya doon ay mga Gentiles po nga mga kinapig sa mga Hudiyo na magpuyo po diya po din sa yuta. Pero katong mga wala makadagat sa kaluwasan sa ato ng iskutan tunahan, muadto sa linaw ng kalayo. Then dito doon ay asupre o kalayo nga walay pagkapalong. O dito doon ay ulod nga dili mamatay. Sa isura sa ani kalura nga dili mamatay, no? Kaya din sa kalibutan nga po yan ang mga ulod pulos man mga matay. Pero ni anang panahon na masaksihan sa mga tao o ma-experience sa mga tao nga itambong dito sa impierno kung unsay kalidad ni anang ulod na dili mamatay.
Ang Biblia nagisgot nga anak nga dunay ulod nga dili mamatay. Ano nga sa ako nang gibalik-balik atol ning atong programa Oras Grasya, importante gyud nga mangandam. Importante gyud nga atong hunahunahon kanunay nga samtang niya pa kita ning lawasa anhin nato dawaton ang pag-angkon sa kaluwasan. Gisgutan sa balang kasulatan kining kaluwasan di kapakinit man silot sa langit. Kay ang Biblia nagpasalig nga karon mong adlaw sa kaluwasan atong nang gibalik-balik din pagbasa sa atong programa. Karon ang adlaw sumot ang sa Ginoo. Kay kung palipason ni maning panahon sa luyong kinabuhi, kung adto pa ka dito mudawat sa kaluwasan di na pwede. Karon ang panahon sa pagdawat sa kaluwasan. Karon ang panahon nga madunggan nimo nga dunay mga magwali, naa pa ang oras sa grasya. Ginawali pa nga dunay Kristo nga nagpakamatay, dunay Kristo nga miula siya nga miling dugo, dunay Kristo nga nagtubos sa atong bahin nga siya may mibayad sa atong mga kasalanan. Pinaagi siyang kamatayan sa krus, ginawali pa karon. Pero human sa kamatayon di wala na kakadumog. Na doon na pa'y magwali sama ni ining atong programa karon Oras Grasya. Karon pangadaan akong i-challenge sa matag-usa. Ganda mo natong atong kagalingon. Importante nga atong yung dawaton si Kristo. Ingon nga atong dakong Diyos ang manluluwas. Ug atong pasudlon ang iyang espiritu sa kinabuhi. Ingon nga mao'y pasalig, mao'y patinga sa atong kasiguruhan nga dayon. Salamat sa atong mga Facebook listeners sa ilang pagkamakanunayon sa pagsunod ng atong nanang tulmanon. Kanila ni Marvy McHeaven, Eileen Tigirisa Abastillas, Robert Midis, og si Samuel Solis, ato ning itsura. Robert Alhas, Eric Nunez, Pastor Ronnie Plali, naminaw po na doon karon. Si Joart Bernal, okay, si Nalin Ramirez, si Francel Gargar, Parentina de Messi, Brian Yen Blanco, Laurente, Kirel Condelion, o si Brother Silvano na naminaw po nato karon. So salamat kayo sa inyong pagkamakahunayon sa pagkikuban ka nato ning atong tulumanon Oras sa Grasya. So balikan nato katong atong gitunan. Pahinumduman ta nga sa luyong kinabuhi dunay tulo ka dagkong dapit nga pag-antuan sa tao. Tulo lang wala isgutin ning ginauna sa uban nga purgatorio. Ibutan din mo lamang ning bag-ong langit kay gidawon to paraiso ng kwadradong syudad may pakanawag nga ni Syuta. O kining inferno. Kanya ang sa atong panahon karon mao kining gisgutan nga langit. Kay sa ulahim ang ulahim sinasabi may itong gisgutan. Doon ay kita og Biblia og hadis. So itambong magyapon ang hadis nga sa inferno. May temporaryo nga butanganan sa mga nangamatay sa pagkakaroon katong mga dili luwas o ilang mga kalag tuay butang sa hadis. Maday atong matunas Biblia. Pero sa final na gyud kanang nahibutang sa hadis itambog pa na nato sa inferno. Ang nakanindot sa mga magtotoo ibig sabihin buhi pa ganit ka di naman tahukman silo. May nakanindot. Mabasa gyud na letra por letra sa Roma kapitulo 8 bersikulo mo atong basahon para nga doon na yung ligong basihanan kining atong gisulti. Roma kapitulo 8 bersikulo 1. Basig mo ingon mo gisulti lang may pasusulis wala magsukad sa Biblia ng mga kamatuoran. Roma 8:1 nagyon din tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Pero kay ba? Kasi katarungan nganong dinahukman silot niagi hatag nga tarungan sa bersikulo 2. Kaya ang balaod sa Espiritu nga naghatag og kinabuhi diha sa paghiusa kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa balaod sa salaod sa kamatayon. So naay katarungan. So giluwas na ta sa balaod sa salaod sa kamatayon tungod kay usa. Naa naman ang wala ka ng luog ng Spirit in Christ Jesus. O tungod yan ang kabaton kag kinabuhi pod. Kinabuhi diya ang Kristo. So kining kinabuhi diya ang Kristo. Diyan niya patakaron sa unod dili nagkahukman sa silot kanang silot nga akong gibin kanang silot nga tambong dito sa Eterno. Noon, ang mga magtotoo nga nagkinabuhi o yung pagbutos Ginoo bisan pa sa temporal nga
paglungtad din ng kalibutan, di naman ta mamiligroan ang hukong silot. Labi na gid sa katong gitawag na to last everlasting punishment. Imo di klaro sa atong gibasa bago pa lang. Wa nay paghitok man sa silot ang tanan nga mga anak ng Kristo. Og atong nadawat kanang maong kasiguruhan tungod kang Kristo atong gidawat ingon nga atong dakong disimulo. Manang atong balik-balik yun karon pangadaan ang damo na atong kinabuhi. Kay luyo sa kamatayon, peligro ang dangatan sa tao. Hindi na ba ka makabuot? Diyos ka maganda, hindi na ka makabuot. Kung nasa kaibutang, mura na lang tag kang naabang inanag nga liso-lisoon, i-plaster ka sa ibutang. Karon pangadaan, maka-decide ka. Kung kita nga sa Ginoo, higayon na maka-decide. Asa itong pilion, mo ato baglangit, o mo ato bag-interno. Kaya panahon marus pagpili. Kung gusto kag langit, ang lamang imong kagulingon, pinagis pagdawat sa atong Ginoos Kristo na may nagtubo sa atong pagkamakasala dito sa cross. Hindi na lang kasimpot. Atong dawaton siya nga mo'y atong dakong Diyos na luwas, o atong dapiton ng Espiritu sa pagpuyos ng kinabuhi, ngon nga mo'y pasalig sa kasiguruhan na dayon. Aton ang nang gibalik-balik pagbasa ng Efeso 1:13, pero balikon pagyapon nato pagbasa karon para nga matagaan tag dugang talikon sa atong pagsalig. I-atras na lang sa versikulo 12. Efeso 1:12 o 13. Kaya naglagway na sa kasiguruhan sa mga magtutuo. Ug mo'y pagbuot sa Dios nga kami nga mo'y unang nagsalig kang Kristo magdaig sa maya. Ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagdungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Gituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga gisaan. Timaan nga kamo iyana. Kadayon 14. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat nato ang gisaan sa Dios, hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygod ta niya maya. Patahon tayo sa maong mensahe na atong ipamalagunan karon labot sa atong kasiguruhan. Ina na kadua-dua aning suon kun ang balang Espiritu ni puyo na sa atong kasing-kasing, di na kadua-duan nga 100% na makasiguro na ka pag-abot sa lalim makauban. Ay pangutana nga ato karong tubagon, Pastor daghan ang nagtudlo na ang Ginoo ra daw ang magbuot kung asa sila ibutang sa Ginoo sa liyong kinabuhi unsaon sila pagtubag. Salamat. Tinuod na nga naay daghang nagtudlo nga Ginoo ra ang magbuot, pero karon pangadaan may bawon nato kung sa pagbuot sa Ginoo. Klaro mo na tanawar ko ng Efeso Kapitulo 2. Ang basahon. Ang Ginoo magbutro karon padaan, pribilehyo nato nga nakaibalon kas kaubuton sa Ginoo. Unsa gisulti dinhi sa Efeso 2:9, isugod ta sa city para masabtan pagayo. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diya sa kaayo nga iyang ipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas na kamo, ato nang ibalik sa Griego kulungan, naluwas na kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kanaw? Karon pangadaan, nahibalo na tag unsay nahitabo sa tanan nga mga nagato. Sa Pablo nagpahayag, nga matod pinatungod sa grasya, kamo na naluwas ng pinagis pagto. Una ang karugan sa Griego nga Biblia. Tungod na pulong sus nilon. Tungod sa grasya, kamo na nga luwas ng pinaagis pagto. Tumuhin pangadaan, luwas na din na nakakitambog sa interno. Gusa, humanta mo gikan nga ning kalibutan pinaagi mas kamatay ng pinaagis paglalim, press assured kita nga mato kitag langit. Kaya Filipos 3:20, nagsulti man gid nato. Kung nuno kay pagtuo, di kita to dua-dua na. Ang nagkaroon ng Biblia nga ang atong pagkalumulupyo, tuwa gitas langit. Sa atong panahon. Pero katong nasakop sa kingdom program, katong mga Jewish people, o ang mga kinabig sa Jewish people, maadto sila sa Square City. Katong Jewish people. Kanya katong ilang mga kinabig, adto sa maglibot lang po na sa Square City sila. Hindi sila kasulod na itong Square City. Intended for the 12 tribes naman to. Pinanguluhan sa 12 ng mga apostoles katong Square City. Kanya katong mga hintil nga ilang mga kinabig, na sa ilang palibot. Madanagan gyapon sila sa kahayag nga itong Square City. Dan agray ila. Pero kita karon nga nas langit, dili kay dan agra.
Huwag itas pulianan sa Dios. Mali makaingon tayo, salamat kayo Ginoo sa talagsaon nga paglaom nga imong gihatag kanamo. Usa ka special kini nga paglaom nga gisaan sa Ginoo alang sa tanan nga mga namembro sa iyang lawas karon kini gikaw natong espirituhanong lawas. Ang nangaluwas karon hudiyo mga hintil, gibahin sa Ginoo sa iyang lawas pinaagi sa pagpakaput nato ngadto sa iyang lawas, pinaagi sa bautismo sa Espiritu. Mubitan ang atong gibalik-balik gyud ini panahon sa grasya. Ang bautismo nga nagpakaput nato ngadto sa lawas Ginoo, dili ka ng bautismo hinimo sa tao. Dili ka tong bautismo na hinimo gyud sa Espiritu. Sa nilabay nga panahon, ang bautismo sa tubig gigamit na para sa kaluwasan. Pero karon dili na magamit para sa kaluwasan. Nga naman, sa Efeso 1:7, ang atong kaluwasan naa naman ka Kristo. Pinagi naman sa naulang dugo. So bilabay, ito ang Biblia sa isang pagkabinbay. Doon ay panahon na ang tubig, ang kasuguan, gigamit na sa alang sa kaluwasan. Kaya mo man gisultis Ginoo ngadto sa Batanong dato. Tanag sa iyang buhaton para maluwas. Sudah Ginoo nga tumanon ang mga sugo. Na kay diskontento pa man siya, ingon sa Ginoo sa gamay pa ko ako nang gibantayan. Ingon ang Ginoo nga, okay sige, balik yang tanang nimong kabtangan. O niya ang halin panghatas mga kabos. Nawa yun pagkatuman ang Batanong dato ilakaw kanimo makapanangin. Na napagito lahutay. Natulang tanawon ng sa milabay nga panahon aron maangkon lang kaluwasan gawa sa bautismo sa tubig, napatoy lahutay, kay di man kamal makahinulsol sa unang di ka mabautismo sa tubig. Mo man iwali ni John the Baptist sa mga apostoles. Pag hinulsol ka mo pabautismo alang sa kapasaliwan sa imong sala. So why kapasaliwan sa sala kun walay pag hinulsol? Una nga dito sa milabay nga panahon, importante gyud na kaayo ang bautismo sa tubig, pagtumas ka suguan para sa kaluwasan, apil na ng lahutay. Pero sa atong panahon karon, atong gibasa bago pa lamang ang kaluwasan karon totally ruled out. Di man na malalis ng kasulatan. Gingon din sa katarungan nga nung totally ruled out. Ephesians chapter 1 verse 7, yun kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako gayud sa grasya ni Dios na sa walay sukod gihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam o kailan. Totally ruled out karon mo ni sa 8 maybe sa kapitulo 2, ingon na nga tungod sa grasya kamo nang aluwas na pinagis pagtuo. Nya Roma 8:1 wala na ipaghinok man sa silot. So 100% sure ka karon. Dili pa rin itong sa milabay nga panahon nga ang kaluwasan dito kaduha-duhaan pa kay basig di kalahutay. Sa panahon sa pagdumalas kasuguan, grasya man ta karon. Milabay nga panahon katong required pa ang pagtumas kasuguan ug ang mga bautismo para sa kaluwasan. Dili kaayo 100% sure ang ilang salvation. Ano man, iba sing dili kalahutay. Ang Ginoo ray makadeklarar netong panahon na, pero karon pwede nang ideklarar sa tao. Ano man, kay purely God-given man. Purely God-given, dili na ang imong binuhatan mo gikinahanglan. So pwede na nimong ideklarar ang kaluwasan karon sumalo sa deklarasyon sa Bible nga tungod sa grasya kamo nangaluwas na. Sa milabay ko panahon dili oy, kinapa may lahutay. Napa may pagpamaligya sa kaptangan, panghatag sa mga kabos ang halin, hindi mo mahatag na, wala'y mayong resulta. Napa may pagtuman sa kasubuan 100% nga wala gyud pagkasahiluan sa milabay ng panahon. Pero sa atong panahon karon sa grace dispensation, ang kaluwasan akong balikon totally ruled out. Sa atong tubag nga pangutana nga bisag naidaghan magtudlo nga ang magbuot sa kaluwasan ang ginuora, ang ginuora na hibalo, tinuod man nga naidaghan magtudlo ang ginuora ni hibalo. Pero karon sa panahon sa grasya, dili ka nga ginuora ni hibalo kay di hibalo na sa Ginoo nga ninato. Sa milabay nga panahon ang ginuora ni hibalo, sa panahon sa grasya di pa hibalo na. Pero tungod sa grasya kamo nangaluwas na, wala na hibalo. Klaro na. Tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo mo na sa original nga Griego. Sigar kariti istis Jesus minoy daya pistis kanapol Jesus minoy daya past perfect participle na sa Greek grammar. Tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. Klaro na. Nagi-define pa gyud ngano nga nangaluwas na kayo na dili kini sa inyong kagalingong kahimuan, hatag kini sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsang magapasigar. Klaro na. Kusa ang pangutana din nga ningon nga pastor, daghan ang nagtudlo nga ang Ginoo ra daw ang magbuot kung asa sila ibutang sa Ginoo sa lihong kinabuhi. Unsaon sila pagtubag. Salamat. Tinuod lagi na nga daghan nga nagtudlo pero sa karon matubag na nato nga dili kay ulaton pa nga
ang Ginoo mabutang nimo. Atong una-unaon nasa karon pangadaan gitudloan ta og asa ang plastada, ug asa ta moagi aron makabadutas kasiguruhan. Tinuod man na nga ang Ginoo magbuot, pero sa karon gibutan sa Ginoo nga gipabalupon sa paagi aron maplastar ta nga daan kay karon mo adlaw sa kaluwasan. Dili man unya ang adlaw sa karon man. Balik ato na pagwali nga karon mong adlaw sa kaluwasan, karon mong adlaw mahimutan. Ang mabasa mo sa Biblia, ang karon. Na ato din ang balion. Wala nga ang pagbuot sa Ginoo karon, may kagustuhan sa Ginoo nga buhi pa ka kinalang makasiguro ka na sa kaluwasan. Kana ding ingon sa Biblia nga karon mong adlaw sa kaluwasan. Nakalaman nato na nga umpa pa nato na dawaton nga karon man. Unsa importante yun, ha? Importante. Muna nga San Pablo nagtug-an nga daan ngadto sa mga taga-Epeso nga naa nay kaluwasan nga nadawat karon ang mga magtuto. Balik ko na pagbasa kay tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinaagi sa pagtuos. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigar mo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamo. Okay. Atong gibasa ng hubad gikan sa Greek Bible, pinamay Greek Bible din sa atong atubangan. Wala nga ang kaluwasan gyud karon igsoon. Dili atong una-unaon nga walay kasiguruhan sa nangyapta sa lawas. Karon ang pag-angkon sa kaluwasan kay ugma ulahin na. Ulahin na. Kung may paagis Ginoo karon, may ilog yung dawato ng kaluwasan samtang buhi pa. Di man na nato kaduduan kay naka-record mas Biblia na. Maning importante yun, sa ako nang ibalik-balik sa makadagan nga ang damon yun nato ang atong kinabuhi samtang may panahon pa. Kaya ang panahon sa pagtuo, sa panahon nga niyapat na nani kinabuhi. Kuman sa paglabay nini kinabuhi, kung di ka makadawat sa kaluwasan pinagis pagtuo, mo na kabasulanan na. Kabasulanan na. Kay sa ato nang gibasa, adto kay tambong dito sa linaw nga kalayo kay ang imong ngalan wala man masulat sa basaw sa kinabuhi. Karon man ang pagpatala igsuon kay imong ngalan masulat sa kinabuhi. Yan mo man yung panahon ng pagdawat sa kaluwasan. Pagkadawat mo sa kaluwasan, ang imong ngalan itala na dito sa basaw sa kinabuhi. Muna udi papakis ka karon sa pagdawat sa kaluwasan ng buhi pa ka. Ang natural gina nga pagpakli dito sa basaw sa kinabuhi, wag gina makaplagan ng imong ngalan, di na makaplagan. Muna nga ato yung gibalik-balik ni para nga maandam, mangandam ta. Importante na mangandam. Bisan gani sa atong panahon karon, atong gidasig ang mga tao nga mas labing maayo ginang mangandam kaysa nagpasagad lang. Mas maayo ginang mangandam. Atong basahon ang lain pang passage sa Biblia may tungod sa kasiguruhan. Parang nagyud tay basihan nga ang Biblia nagtudlo gyud og kasiguruhan sa matagos. Atong atuan po ning sulat ni San Juan, no? Kay kini sa kingdom man ato lang itanggi sa atong panahon karon kung sa kalainan sa kingdom o sa nato kini ang grace program. Okay? Atong atuan ang unong Juan 5 sugod tagbasa din sa 13 sa 11. Juan kapitulo 3 lang basa to. Sugod tagbasa sa versikulo 15 hangtod sa katapusan. Kaya nasayod man kita nga mamatik siya kanato, masiguro sa nato nga iyan ang gihatag kanato ang atong gipangayo kani. Kung may makakita sa iyang isig kamang totoo nga nakasala, apan sala nga dili mo sangkot sa kamatayon, kinalang mag-ampo siya sa Dios. Matagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kinialang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musang sangkot gayud sa kamatayon. O di na kinahanglan nga mag-ampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili musangkot sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayud makahimo kaniyang dautan ng Yawa. Nagsayod kita nga iyak kita sa Dios og ang tibuok kalibutan naulipon sa Yawa. Nasayod usab kita
nga mianhi ang anak sa Dios kung nihatag kanatog sa labutan aron makaila kita nga matuod makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi ana sa matuod nga Dios, ang iyang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga dayon. Mga anak, likay ninyo ang mga Diyos. So, mo ni kingdom message ni. Kay si John, sama ni sa 12 apostles. So sa kingdom message, doon na sila giisip nga sala nga ikamatay. Sa panahon sa grasya, wala isgutin ng sala nga ikamatay. Pero kung imong samton, mura-mura gyapon nagyapon yung sala nga ikamatay. Ganang pag-reject di ay sa kaluwasan. Musangko ka maginanas kamatayon nga wala kita. Pero wala isgutin sa epistola ni Paul. Pero isgutan ni sa epistola ni John the Beloved sa kingdom. Doon na sila sala nga ikamatay. Why no niligi enumerate kung sini matangang sala nga ikamatay, pero kining para nako sama-sama ra po ni sa atong panahon karon kining pag-reject sa kaluwasan nga mangkon karon. Imo adto magikaslinaw kalayo di mo isalikway na. Karon gud ang adas kaluwasan, nga imong isalikway ng pag-andam sa imong kaluwasan karon, magkumpiyansa lang ka humas kamatayon na mo adto kad linaw kalayo. Nga ato nang gilagway nga usa ka dapit nga dili pinaandan ni dapit kay may kalayo ka supri nga dili pagkapalungon ug dunay ulod nga dili mamatay. O sa ako nang diskutan ang tagan nga mga tao nga ang ilang mga ngalan dili makaplagan nga nasulat sa basaon sa kinabuhi itambog unya dito. Nya atong gituuhan nga katong mga tao nga dautan nga naghinulsol karon resulta gyapon nagkabaguas kinabuhi. Samtang may panahon pa, pwede ba unta sila makalikawas nga ng mga dapit? May panahon pa maros kaluwasan. Pero kung maabdan sa panahon nga kuhaon na sila aning kinabuhian, kuha na sila panahon sa paghinulsol, may panahon sa pagdawat sa kaluwasan ingon nga gasa gikan sa Dios, yan ang panahon na mamiligro na sila. Ining dapit na pagkiadtos kalaglagan nga dayon. Ining dapit sa imperno. Sa ato nang diskutan usa ka mangilngig nga dapit nga din ang asupre kalayo dili pagapalungon adlaw gabi kung may ulod nga dili mga mata. Okay, na dili kano na atong mga listeners na naga so please read Mark 3:28 to 30, rejecting the Holy Spirit. Okay, salamat po sa atong mga sponsor no, sa kang Don sa Tamosa, Bertie Castro, Dodoy in Alcala, Janice Solis na nimula na nagpasal na tapon na to no. Inilin Iglesias badyang magbansa ba ni? Azel Pareho, minaw gyapon nato karon. Daniel Matugas, Mila Flor Edusma o si Jis Alcala. Salamat sa inyong panimati o sa pag-iuban ng atong tuluman. Okay, wala ka itong tubag itong pangutana ka ganina. Kanya, ipabasa man ni kining Marcos 3:28-30 ato diya po ni masahon para nga matagaan yun o larga ang request karon sa atong igsuon. Matwa, please read Mark 3:28-30. Wala ibutang mini ang ngalan sa nag-request pero ato lang yung masahon. Marcos Kapitulo 3:28-30. Sunod mo paki na ko para nga mag-usap kapag kamalan doon sa pulong Ginoo nga ako po diri nagbasa, kamo po di po diyan. Makabasa ba na ko aron nga walay duha-duha ato yung makatunan ng pulong sa Ginoo. Kaya ako balikod Matthew 3:28-30. Mo ni ang nasulat. Iman inyo kini mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanan dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo kay nakamuhat man siya sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka tao nga mingon na siya giyawaan. Okay? So dinhi giklaro na nga dili sa Marcos Kapitulo 3 ang sala nga dili mapasaylo ang pagpasipala batok sa balaang espiritu. Pero sa atong gibasa kaganina dito sa pinadayag wala isguti ka na. Pero karon giklaro nga doon nag-enumerate ni gud ni kunon sa kanang sala nga dili mapasaylo. O salamat sa atong sender
dumuntiwa naman tayo panahon, no? Wala mga akong dasig ang matay ko sa nga sundon nato kining atong programa sa matag adlaw Lunes hangtod Sabado alas 6 alas 5 mas alas 6 ang takna sa kapunon, no? Okay, so ako lang gidasig ha ang matag ko sa nga ayaw gyud ninyo kalimti damang inyong kinabuhi sa may panahon kay karon mong adlaw sa kaluwasan ang ugma ulay na. Ngayon ato yung dawaton, ang Kristo nga nagpakamatay dito sa cross, ang Kristo nga nagula sa hamiling dugo para nga mabayran ang atong mga sala. Kung kaya namang gibayran ang atong mga sala, dawaton na lang nato siya ingon nga atong nakumpis mo luwas. Kaya atong mapuyon ang Espiritu din sa kinabuhi. Isip pati nga sa atong panulod kadayon. Okay, ang Ginoo magapanalangin kaninyo mga igsoon. Salamat sa atong kauban sa pagkasawak sa atong mabuot nga engineer. O kang Ma'am Joan Solis, ng Diakon si Pastor Solis, mag-ingon salamat o ang kadagaya sa Gracias Ginoo magamana sa inyong matatang malay sa inyong matatang. Okay, salamat, pag-ayo ay.